sapatusan, uy. Sa unahan, basin pa dito. Magdali ko kaya hapon na ba? Ay, miss, sorry ha. Okay lang. Baby, tabangan ti kag punit sa imong mga gamit. Salamat. Hapon na kita. Saon na langan magugupangita og sapatos. Ay, kalisod ra ba sa sakay ron? Miss, kayot lang. Uy, ang lalaki man din nakabangga na ako. May tuyo ka? Gusto na kong mga pag-usab-usori sa akong pagbangga nimo. Okay ra, uy. Wa man sabto nimo tuyo, Salamat. May bawaan imong pangan? May. Ako si May. JR. Ako si JR. Mao ba? Sige ha. Muna lang ko nimo kay hapon na ra ba? Pwede nga yatod lang tikas inyo. Ha? Sige rin, May. Total, nagkailan naman ta. Kuan, ini... Ay, kahadlok. Dili ko daw na tao. Gusto lang kong makigamitan nimo. Sige, ikaw may baw. Abi na ko kinsay akong bisita. Ikaw man di ay ni JR. May dali ko para nimo, May. Dawata. Wow! Buwag! Oh, pink ang color? Nagkagusto ka? Oo, JR. Salamat ha. Huwag sa pa yan. Ako na, May. Domingo man ron. Pwede nga manimba ta. Nya pagkauman, manuroy ta. Kana kung okay na nimo. Okay ra, uy. Sige ha. Huwata lang ko kadiyot. Sige na, Jay. Ihatod na ko sa amo. Hapon na ba ya? Lagi. Ako na kang ihatod. Tubaga sa tukong gingaw nimo. Ha? Ang asa man ato. Gusto ka nga ako balik kong pagsulti. I love you, May. Kuan. Sige na ko. Sugtan ako. Unya, kung sugtun ta ka, sure ka nga dili ko ni mo binuangan? Lagi. Ako na isa mo. Promise. Sige na lang, uy. Ako na kang gisugot. Uyab na ta. Yes! Salamat, May. Daghan yung kayong salamat. Recorded by X Thunder Gaming. Uyab na di mo ng JR, May? O, kuya. Ay, pag-amping ba in town, ha? Ayaw kalimot nga dako kay ko gastos sa imong pag-eskwela. Kaway kagasto ang atong mga ginikanan. Tingali ba ya og di ka na makagraduate anak sa college? Mawabdos ka ng imong uyab. Dili na mahitabo, kuya, uy. Akong isaad ni mo nga makagraduate ko sa college. Karon nga ni-graduate naman ka sa college, May. Unsa may plano nimo? Mga play ko para gawas, kuya. Aron makatabang ko sa atong kalisod. Umayo hinuon. Unya, unsa man? Nakahibaw na ba si JR ining imong plano? Parehas, dita. Ha? Abi mo, May. Niresign ko sa kong trabaho kay muadto ko Indonesia. Mao ba? May, sa ako niyang pagbalik, magpakasalta. Lauman ko na, JR. Unya, kanus ka man mo larga. Kalusi mo na, nalarga na ko. Sige lang, inagabot na ko dito, manawag din ko nimo. Pag-amping baya dito ha, JR. Tungulugan lang ni mo, May. Buhaton ko na. Kumusta naman ka diha? Okay ra, pero maulagi. Mingaw kay kunin mo. Parehas ta, JR. Ako sad, mingaw na kayo ko nimo. Nya, kumusta na yung pagpang-apply para gawas, ha? Sa sunod adlaw, mulargan ako para Qatar. May hinuon. Magtawagan na lang unya ta kung
Tuwa na ka dito, May. Ay, pila na lang gani ko kapuhan din sa Qatar. Gimingaw naman ko sa amo eh. Ingon din ini ang atong bation kung malayo ta sa atong pamilya. Uy, May, naunsa ka? Naghinuktok ka man, good. Gimingaw lang ko sa amo, day. Anak gyud ang bation nimo, day. Basta bag-o ka dinhi. Pero madugay ka na, maanad ra ka. Kumusta naman ka si JR? Gimingaw naman hinuon ko niya. Tawagan ako. Ako siyang paibawon nga ni anak ko sa Qatar. Mo ba? Naanday ka diha? Nya, okay na ka. Okay raman, Jay. Pero, maulagi, gimingaw ko sa amo. May, guwanta lang yun ha, kay kung mahumanon niya imong kontrata diha o makabalik sa Sabcos Pilipinas, magminyo ta. Pagamping lang yun pirmi diha ha. I love you. I love you too, JR. Pila naman kapuhan, sukat mi nagka-istoryahan si JR. Pero, wa man gid siya makahuna-huna og tawag na ako. Ubisan text man lang. Nga naman ka. Ako siyang tawagan. May, pasensya na yun ha, kay sa akong manggod, busy ikos trabaho. Mao ba? Bisan sa text lang, dili gid ka makahimo, anak. Akuan, sa akong manggod, usahay sa bukid ko ma-assign, way signal dito. Mao ba? Sige lang, kay kung di na niya ko busy, maningkamot ko nga makakontak ni mo permi. Ayaw pagpagguul-guul diha, uy. Mura man ko og daghan na og pasahang lang akong uyab, day. Dili gid siya makahuna-huna og tawag na ako. Bisan text man lang. Kung dili ko mo kontak niya, dili may makasulti. Sabta lang gud ang imong uyab. Basin og tinuod ang yang giingon nga busy lang siya sa trabaho. Kumusta naman ka si JR? Wa man gid siya mo kontak na ako. Lain man sab kaayo kung ako na lang pirmi ang kontak niya. Oh, may ni text si JR. Sorry kaayo nga wa nako mapalit ang imong gisugo nako. Close naman gud. Si puti pa sa puti ni. Tawagan ako si JR. Akuan kining, ay, dito ako'y nag-text mo eh. May huwam ko sa kong cellphone, akong amigo. May nihuwam? Unya, diri pag yun ni-text na ako. Diri pag yun na-send sa akong number. Kuan may kining, kuan. Nganong dili naman lang ka masulti sa tinuod, JR? Nganong dili man ka masulti na ako nga may lain ka nang gipulin ako. Ugwa ka na ikugman ako. Sultihin na lang ko. Oh, hello? JR? Hello? Hello? Iyan ang kiyo ang iyang cellphone. JR? Nganong ingon man ini ang imong gibuhat? Nganong imo man kong gipasakitan? Ngano man? And I, your willing victim. Now you've been talking in your sleep. Gisakitan ko sa gibuhat ni JR. Nabalik na lang ko dito sa Pilipinas. Nga wa na gid may magkasulti pag-usab. Kaya dili naman makontak ang iyang number. Dini na lang ko kutob ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No, kita mga ikalang kagi ni May, nga taga lahat
kung Val Province, uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nakalahan, Just Give Me a Reason. Just give me a reason, just a little bit. Ang mga kaagigibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o kapos sa direksyon na Priscilla Reganas. Kamusta mga ikala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papera, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulamanon. Handimanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka, ipada sa bagong email address, rmndrama.handimanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.